Maayong hapon, Sugbo. Maayong hapon sa atong mga pinalanggang kaigsuunang Sugboanon. Murag dugay-dugay na kung wa maka-greet ninyo maayong hapon kay usually ang atong daily nga update gabi na. Apan karon Independence Day, June 12, ang tanan wala may trabaho ni agi hapon meron sa Capitol unya na sayo-sayo ni ang atong pakiguyog kaninyo karong adlaw kay wa man kaayoy daghan nga mga uban nga kinahanglan atimanon. So karong adlaw Independence Day man June 12 nahukman ako unsa man na wa nga ang atong mode of presentation usbo na sad nato to be free from the rigid and illogical for me presentation that we used to have. Illogical in the sense that it tends to present a false narrative. Unsa may sabot ana? Nga kung magpadayon ta atong gipresentar nga magsige na lang tag-ihap pila ka positive unya gihimong cumulative meaning gikan sa pagsugod hangtod karon atong giihap. Ang general impression mao nga kini silang tanan nangasakit pa pulos pa ni gipanghilantan, naglisod og ginhawa, gipang-ubo, uwang-uban pa mga sintomas nga inyong makita sa COVID-19. If we give you the total positive cases, ang impression ni ana tukmang kahadlok kay mo ingon dayon ta hala kadaghan na ba di ay pero sayo pa na ngano man kay dili man kanang suma total nagrepresentar og unsa gyud ang tinuod nga estado ug unsa may tinuod nga estado niining suma total aduna may mga naka-recover na aduna may wa gyud mga symptoms ug duna say mga namatay gani kadtong mga nangamatay kinahanglan i-analyze nato COVID ba gyud ang nakapatay or incidental na lang nga COVID positive sad siya. So agig paghatag o pag-ila ni ining adlaw nga Independence Day ato usab tagaan og kagawasan ang atong panghuna-huna. Let us free our way of thinking. Let us start to analyze data, carefully assess the situation, and then take a position. Busa, sukad karon ang atong ipresentar mauni pila ang active cases, pila ang naka-recover, pila usab ang namatay. Now, niyaman nabutang dire as of kagahapon June 11, dunay 340 total cases sa province of Cebu. Sukad ni adtong March 23, 340. Ang population sa probinsya sa Sugbo 3.2 million. Sa 3.2 million dunay nataho nga 340 positive cases. Niining 340 pila man ang active. Buti pa sabot either na ospital ka or anaa ka og usa ka quarantine facility or naa sa balay pero doon na kay symptoms og ang usa wa gyud kay gipakita na symptoms. So
Niining 340 total cases, 220 ra ang active. Active cases, presuming gani nga ang asymptomatics, kato wala gyud symptoms, active pa na. Kay lagi, bisan og di na kinahanglan nato na i-testing, hulaton nato nga within 14 days wala gyud symptoms, i-certify na og doktor nga ni-recover na ni sa sakit nga wa gyud siya masakit. Mao na no? Unsaon nimo pag-recover sa sakit nga wa gyud ka nasakit? Kay wa man kay symptoms. Nga ako naibawan sa ubang sakit, i-certify kang ni-recover kay naayo ka silanat, naayo ka sa LBM nimo, or bisag sa naayo ka sa sakit kasing-kasing. Pero kani, bisag wa kay symptoms, kinahanglan maghuwat tag 14 days, i-certify ka nga naayo na ka, recover na ka, bisag wa kay symptoms. O sige, analyze na to. Basahag maayo. I hope na, is it on? Naa ang slide. Niining 220 cases, 58 kabuok ang hospitalized, or 17%. Ang naa sa ilang balay or naa sa quarantine facility, dunay symptoms, ILI, no? 19 kabuok or 5.6%. Ang wala gyud simptomas apan lagi kay positive, 143 kabuok or 42.1%, almost 50% sa 220 nga active cases. Active ha, kay di lagi ta magsigig ihap. Bisag katong mga nangaayo na iapil lang gihapon natong ihap. Magtikadako natural. Magtikadako gyud na. Apan pilion nato katong active, katong wa pa na considered una sa tanan, katong naa gyud sa ospital. Ikaduha, katong nagpakita og symptoms, mildly symptomatic. Ikatulo, katong wa gyud symptoms, apan di pa ma-considered recovered. Kay huwaton pa ang 14 days. Usa na sila i-certify sa doktor nga naayo na sila sa sakit, nga wala sila masakit, ang mga asymptomatic. Now, so active case 220, pila may recovered? 87 or 25.6%. Musaka pa ni, ilabi na kay karon ato nang gi-apply ang time-based discharge. Una ni nga gisugdan didto sa Singapore. Karon gi-adapt na kani sa Department of Health. Gani mo issue sa kog memorandum niini sa tanan nato nga mga kalungsuran ug dakbayan sa lalawigan sa Sugbo nga di na kinahanglan nga i-testing pa ang usa nga na-test og positive. Di na kinahanglan nga mo test usag negative. Di na. Tanawon ta na lang sud 14 días. Kung kini sila wa gyud nagpakita og symptoms, pues angay sad siguro nga i-certify na ni silang recovered na. So, as of now, ang atong recovered 87 kabuok or 25.6%. Ang nangamatay sa COVID gyud tulo or 0.9%. There was no other underlying condition, no other cause, tulo. 0.9%. Ang incidental, meaning COVID incidental, kay lahi ang cause of death gayon. Apan COVID positive, 20 city or 7.9% of the total 340. Total, ang inyong percentage, i-base gihapon ninyo sa total. Of the total 340, this is 7.9%. Ang wa pay diagnosis, tulo, 0.9%. Kano wa man ni diagnosis? Okay, wa pa mo gawas ang death certificate ato ning hulaton. So, or 0.9%. So, palihog, tan-awa, pagbalik ang atong slide nga nag-suportar na awa.
nagsuportar sa akong gisulti nga as of yesterday ni ha, kay karon wa pa may resulta, but as of yesterday ang atong total active cases 220. Niining 220, 58 ang na-ospital, 19 adunay mild symptoms anaa sa quarantine facility or sa ilang balay. Unya 143 sobra sa katunga mani of the 220. Kung imo na ibase ang 143 against 220, sobra nis katunga. 143 or 55%, 65% of the 220 active cases walay mga symptoms. Ang naka-recover 87, ang nangamatay 33, apan 27 niini incidental ra ang pagka-COVID positive. Lahi ang mga sakit, ang cause of death niini nila. Ang COVID gyud tulo ug dunay wala pay diagnosis nga tulo. So, we will give you the causes of death niining 33 ka buok. Well, 30 kay wa pay diagnosis ang tulo. Ang makita nimo ang top cause of death ang heart disease. 7 ang namatay due to heart disease. Nisunod ang TB, tuberculosis. Hello, naapatay TB ha, pero wag gyud ta mahadlok sa TB. Naunsa naman sad na? Naunsa naman pud? Ha? Distracted kay ko ani nila kay ganina ra gyud ni sila. Sige lang kay nga kapoy na ni. 7 ka buok ang namatay sa heart disease, mao nay top sa 33. Unom ang namatay sa tuberculosis. Unya misunod ang 5, kidney disease. So these are the top 3 ha, killers gyud. And our own data sa 2018 would prove nga mao sad ni ang top 3 killers. Ang heart disease, coronary vascular disease, ang tuberculosis, unom. Unya, kidney disease, 5. Now, all the rest, na ay cancer, na ay stroke, na ay typhoid nino, unya blood disease, peptic ulcer, septic shock. So, niining 33 kabuok tulo ang namatay sa COVID. Pila ang namatay sa heart disease? 7. Pila ang namatay sa tuberculosis? 6. Kidney disease? 5. Labaw paghihapon kaysa namatay sa klaro gyud nga COVID. Now, ako lang ni i-clarify, kaning 340 cases nato karon sa province, usahay manggod, mas skewed ang data. Nga maghuna-huna ta nga ni agyud ni tanan nagpuyo sa probinsya. Ang klaro gyud ini nga tua distributed sa pipila lang ka LGUs nato sa probinsya, 286 ka buok or 84%. Now, ang 14 niini nagpuyo dinhi Cebu City. Apan, of course, ang ilang permanent home tuwa sa lungsod or sa LGU sa province. But, for a long time ni ana sa Cebu City nagpuyo. 14 ni kabuok. Ang 7 niini mga OFWs. Samtang ang 33 kabuok anaan nagtrabaho sa mga ospital dinhi sa Cebu City. Busa, sa 340 cases nato, makonsider nato nga tuag yun permanent resident sa probinsya, 286. Gihangyo sad ni sa mga mayor kay aron maklaro bitaw kay usahay na ay uban ra ba ma-tested positive ug unya dunay address nga mauna say ingnon ta
ma-attributed adto nga lungsod apan sa kamatuoran sa niining pila na kabulan nga nagsige sige na tag ka-focus aning COVID, diri na sila nagpuyo sa Cebu City. Okay, say sunod. Okay. Wala man diri. So, inumdum mo ang namatay sa TB mas daghan pa. Double good. Tulo ang COVID, unom ang tuberculosis. Pila man from March 23 to June 11 ang nangasakit or na-treated nato sa atong mga RHUs, buti pasabot ana 44 kalungsod, unom ka component cities. Unya i-appeal nato ang 4 ka provincial hospitals ug 12 ka district hospitals. Pila ang tuberculosis patients or cases nga treated dito sa mga ospital ug RHUs. March 23 lang niha kung kanus ata nagsugod sad og focus ni ining COVID, unya testing na ta, unya nanay ni positive. Okay, March 23 to June 11. Ang total cases sa TB 724. 724 ang atong total cases sa tuberculosis sa tibuok probinsya. Pila to ang COVID? Ang tinuuray yung mga permanent residents 286 ang tinuuray yung permanent resident ug unya gani ang active case ni ini 220. So 286. Apan wala ta mang testing para sa TB, no? Wala ta ng quarantine, wala ta ng contact trace, wala. It seems walay nagtagad ni ining tuberculosis, which is even more dangerous kay airborne yun ang tinuuray. Kaning COVID mag-usab-usab kada adlaw. Depende og unsay rason. Ang uban droplets, human to human transmission. Ang uban droplets kuno nga naa surface. Ang uban ug di ka magmask, mao na makatakod na ka. Mag-usab-usab basta ang WHO dili ka desider. Makatakod ba gyud ng asymptomatic, di ba? Apan ang latest na pod nga statement ni Yusek Vergeri sa DOH, they still maintain nga wala kayo evidence nga ang mga asymptomatic makatakod. Pero klaro gyud ning TB makatakod. Unya, wa man tay gipangita nga asymptomatic sa tuberculosis. Gitesting ba kakate kung asymptomatic ba ka sa TB? Ang klaro ani kanang 724, klaro ni gitesting gyud ni. Gikuhaan ni X-ray, no? Gi-X-rayhan ani ang iyang lungs, ang sputum ani gitesting, klaro gyud ni. Tibihon gyud ni 724. Mo na kung consider di silang recovered, na-recovered din sila sa sakit. Pero kaning atong i-consider nga asymptomatic, nga wa gyud na sakit, apan wato na to in certain period aron i-considered recovered, motoy ni-recover sa wa nila masakit. Mao na. So na to pagka-recover wa ka na sakit? Ha? Doc, paki-explain ka kay ka may doktor. Okay, ang TB 724, March 23 to June 11. Dengue 1,510, March 23 para lang niya, to June 11. 1,510. Wow! That's times 3 sa 340. Unya, times 7. Times 6. Mo ba? Kay 286 man, ang tinuray yung naa sa province. 286, ikumparar sa 1.5. Mao na nang dengue na to, ha? Pero wag yoy nalisang ros dengue.
Wa pa gyud nag-headline nga newspaper bahin sa number of cases nas dengue. Wala, COVID na ni, COVID nga 340 kabuok sa province. Mao na ang gigahinan nato sa tanan natong atensyon, tanan nato nga kahimanan, ang tanan nga resources sa gobyerno naa na tanan sa COVID. Pero ikumpara lagi nato para natay sense of proportion and sense of perspective. Ikumparar nato kay naa lagi uban sakit. Ug ayaw mo ingon hindi man nakatakod o isuway daw. Kuyog-kuyugi na usa ka tibihon, tibok adlaw nya kami kuyog sa usa ka kwarto. Kung tan-aw na to di ba ka matakdan. Kanang dengue katakod na. Pero kanang dengue di man na makatakod. Oh, pero airborne man na. Nganong airborne man? Kay kana di ang lamok, di ba? Naglupad-lupad sa air? Oh, inigpaak nimo, airborne. Di ba? Ngako lang ba? Kaniadto no malisang ka ita, labi na karon nagsugod nag-uwan-uwan. Tanan reporters to ana nakatutok. Pila na ka dengue cases? Pila na ni reported diri sa Cebu City, sa Cebu Province, pila na sa Central Visayas. Kanat kamo tanan media. Tuwa na mo nakatutok sa dengue. Kay that's always the top story. Seasonal man ni mga top stories. Kanang panahon og Pasko o panahon New Year, ang pabuto man mo inyong atngan. Pilay na nga tangtangag kamot, pilay na nga tangtangan og tudlo or pilay na nga matay tungod sa firecrackers. Mao man na inyong atngan. Di ba? Mao gyud na. Yung ano lagi ron? Oh, season 4 ko na uwan na manggawas ng tanan lamok. Wa gyud nag-report bahin sa dengue. Ako ra man tingali. Nagi-quote ko sa kuan, Sunstar at ng atong usa nga adlaw or karon ba to? Ang atong report bahin sa dengue. Thank you Sunstar for taking up my challenge. Mainstream media ngan wa man mo mag-report ani. Karon ang Sunstar ilang gi-take up ang atong report bahin sa tuberculosis ug sa dengue. And I think nga makatabang sa mo ba media to give our people a sense of proportion, balance, a sense of perspective. Kaya we have to manage this fear. Nang hinubra na ni atong kahadlok, yes na uban gusto magpadayon ning atong kahadlok. I don't know, doon natin ilang mga rason. Na ay uban, maybe well-meaning, hadlok gid sad sila. Well, I would advise you, please read the data. Kung nangahadlok lang gid mo, ako hadlok sad ko kaayo sa tanan. Pagsugod natong tanan, wata kibaw unsa ni nga misteryoso nga sakit nga di pataka kita, wa pa gyud kaila, wa pa ta kibaw og unsay epekto ani sa mga tawo. Suma ako bitay labing una tingali ang akong mga executive orders mo gisunod sa ubang mga LGU. Kita ni una pag lockdown gisira dayon nato ang airport to the entry of passengers, ang mga ports tanan. Nag-set up rin tag mga health protocols, gisunod na in credit to our local government units sa atong mga mayor, gisunod gyud na. Mo nang hanay kay ta sa province. Well, klaro ang atong mga procedures. Apan at this point in time, sukad atong February 3 ang akong pinakauna nga executive order nga nag-create sa provincial interagency task force against the novel pa to ilang gitawag, novel coronavirus. Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, upat na ni kabuan, doon na mga nanghitabo, doon na klaro nga data. Ang ayan na sa tingaling ato ning tunan ang maong data. Kunya di lang ang data bahin sa COVID-19. Data sad sa ubang infectious diseases ug sa uban pod nga mga sakit dinhi sa Subo nga taas ang mortality. Ug mauna nga angay siguro mag-examine ta sa atong posisyon sa una nato nga gibarugan unya karon humani ining tanan nga mabasa naman ni nato, ma-analyze man ni nato, angay tingaling eksamino nato ang atong konsensya.
Kung hugot gihapon ang atong pag-insister nga mag-inistrikto gyud gihapon ta kay mahadlok kaayo ta, hadlok kayo ning COVID, mayo tingali gawas sa pag-examine sa atong posisyon, i-appeal natong examine ang atong konsensya, unsa bagyod ang atong agenda, unsa bagyod ang atong katuyuan nga gusto tang magpabilin lang gihapon. Dako na kay kadaot sa atong ekonomiya kining COVID-19. Grabe na kaayo, pila na ka negosyo nisira na. Kadaghanan sa mga negosyo kung mubalik manggani do na nay pamulong nga pipila lang una ka empleyado ang ilang madawat kay di na sila ka-afford. Unsa may epekto ana? Unemployment rate nato ni saka nagmaayo. Unsa pa? Kay pandemic man tibuok kalibutan, libo-kalibuan ka mga OFWs wala nay trabaho, nanguli nganhi mobalik ni ug gani nagsugod nagbalik sa atong mga kalungsuran. Wala ni mga trabaho. Kanhi ang mga pamilya nga nagdepende sa remittance niini nga maong OFW nga naarang-arang nakapamalit in town, nakapalit og salaset, refrigerator, nakapa-eskwela sa mga anak. Karon wala na income. Unya padayonon gyapon ni nato nga ato gyapon sirhan, inistriktuhon gyapon nato maayo. Pumao na dili na tingali na tungod sa kahadlok, tungod na tingali na og lain lahi na nga katuyuan nga dili wala kana mahakuyog sa akong katuyuan, kay ang katuyuan nako banguno nato balik ang ekonomiya sa probinsya sa Subo, alang sa katawhan nga nangawad-an ang mga trabaho, alang sa mga gagmayng negosyo nga nang sira na. Mao na nga magpadayon ko ug presentar ninyo kada adlaw. Pasalamat nga sa probinsya sa Subo makahatag man ta ninyo og data gikan sa atong mga city health ug municipal health officers. Salamat kaninyo sa inyong makanunayon nga update kanamo ug gikan sa atong mga chiefs of hospitals sa provincial ug district hospitals. Makahatag man ta ninyo og data. If anyone wants to debate with me, let him present data. Kung alang kaniya dili ni tinuod, our books are open. Mahimo mo nga mutan-aw sa records sa tanan namo mga ospital ug ang mga taho sa atong mga city health and municipal health officers. Doon na sila'y kaugalingon nga reputasyon that they have to stand by. Busa, I hope that kita mga leaders, kita manggod ang gipili sa katawhan, kita man ang gisaligan sa katawhan, ania sa atong mga kamot ang libo-kalibuan kakinabuhi nga nagdepende sa atong desisyon. Kinahanglan natong timbang-timbangon. Gawas ni ana, kinahanglan ta mo tuon. Kinahanglan ta mo analisar. We can get the figures, we can get the statistics, and then kung naa na, let's analyze. Tun-an na to. So we can come up with an informed, fair, and just decision. Just to inform you, no, kung atong sugdan ni gikan sa Enero, kabahin sa dengue ug TB cases ug deaths from January 1, 2020 to June 11, ang total cases nato sa province of Cebu sa dengue is already 2,494. Ang tuberculosis 2,777. Mas daghan pang nasakit ron sa TB gikan sa Enero ngadto sa June 11, 2020.
Unsa man ang morbidity ratio niini? 773 to 1 million. Buti pa sabot, kada milyon 173 ang nasakit og dengue sa probinsya sa Subo. Sa tuberculosis, 861 ang nasakit. Og TB kada milyon. Pila may namatay sa dengue? Sulod ni ining hapit mo unom na kabulan karong tuiga, 12. Ang sa TB, 31. Buti pasabot ni ini ug ato ni combine tuberculosis ug dengue, 43 na ang namatay. Tuberculosis ug dengue apan way nataho, way balita, way dakong kasikas. Ang COVID nga 340 ka positive cases, labihan na gubuta. Okay. Gahapon, just to show you again, as reported by our city and municipal health officers sa atong RHUs, there were 99 ka other cases treated, which ranged from skin infection, tuberculosis, 11, hypertension, cardiovascular disease, mga UTI, siyam, diabetes, 4, dengue, 3. So total ani 99 gawas sa uban kaning atong gikahadlukan nga COVID, 99 kati. Tinud-anay ni nga cases sa dili na ingon asymptomatic for skin infection. Dili kay wa man tay testing kung na ba kay skin infection or wa. Dili ni ingon asymptomatic for tuberculosis, dili. Klaro na gyud ning tibihon kay wa man puy asymptomatic for tuberculosis. COVID ra may dunay asymptomatic. Karong pagali ko nakatuon anang po nga asymptomatic. Kay wa man ta ni ana lagi ni ana maong punga ug wa man ta ni ana nga klase nga pasyente sa uban nga mga kaso. Sama sa dengue, wa may asymptomatic for dengue. Ug kung maayo kas dengue, recovered kas dengue. COVID raman ang dunay ma-recovered kay asymptomatic. Bago na nga sakit ng asymptomatic. Asymptomatic. So 99 sa atong mga ospital, sa OPD lang, outpatient ug sa ER, 50 ka cases. It ranged from hypertension, na ay UTI, na ay TB, na ay mental health. Nagkagrabe ning mental health ha. So pa may laing epekto ana kanang naa ka sud sa upat ra ka bungbong sa imong kwarto or naa ra ka sulod sa balay. Karon na sa front page na ay naghikog nga crew member sa cruise ship kay wa man makauli. Unya gi na kuan man quarantine sud sa iyang kwarto. Miambak. Mental illness. Too much anxiety, too much depression makaapektar na sa utok. Okay, ang admissions nato sa ospital 28 ka buok. Sa ranging from hypertension, gastroenteritis, kidney disease, skin infection, TB, sepsis. So, na 28 nga admissions unya sa other non-infectious, cancer, physical injuries, alcohol intoxication, anemia, 5, total of 33. Aron mo masayod ang ato karon na mo'y bed admission wala. Ang ato karon bed occupancy, and I will give you that report on Monday, ang numbers. Wa maapas ron. Apan ang bed occupancy sa atong mga district o provincial hospitals anaara sa 35 to 40%. As of last report nako ninyo, pila man ato ang ILI or SARI naara sa 6%. So, I am telling you this aron duna sad mo'y sense of balance or perspective ngano nga kana bang karon nahibaw ko naglibot ang istorya dinhi sa Cebu City
nagkuwang na kuno ang mga katre para sa COVID, daghanay na alarma, dili man na mao tingaling istoryaha. I think it was just a case of bed management. Dunay available apan ang polisiya sa matag ospital nagkadilain, nagkalahi-lahi. Nagmeeting naman kagahapon mismo si Secretary Galvez na ang chief implementer sa tanan nga IATF guidelines kauban sa private hospitals o kauban sa Vicente Sotto. I hope that has already been ironed out. Now, ako makatingog lang ko as far as the province is concerned. Kay usbon tani ha, dili lagi ni under sa jurisdiction nako ang Cebu City. Okay? Cebu City is an independent chartered city, sama sa Lapu-Lapu City. So makatingog lang ko alang sa probinsya. Ug mauna ang atong bed capacity ron, ang occupancy ana naaras mga 35 to 40%. 57% ni ana sa nga occupied tungod na sa mga nanganak. Perting daghanang nanganak tungod aning pagka-lockdown tingali. Nagtakod-takod ang pagkamabdos. Okay. We'd like to report. Wa sa tay report sa tindahan sa Kapitolyo kay wa dire si Maribek. Apan ang atong bagsakan dunata sa June 10, 11 and 12 49 truckloads nga 194,000 nga assorted vegetables, banana, butong, isda, sibuyas, dahonan nga gi deliver by gikan sa Argao, Dalaget, San Remigio, Sibunga. Okay, so these are the deliveries sa atong bagsakan. Kita na lang ang pictures diha. Ang atong sugbusog participants dunay gi-submit na usab gikan sa Tabugon, Barangay Poblasyon, Tabugon, si Jennifer Armamento, household containerized category. Dagko na kaayo ang iyang dali diri. Unsa man ni siya ni Katay? Dok, unsa man ning ni Katay? Mukatay di ng pipino? Yes, go. Ah, okay. Mura og palya? Yes, go. So, dagko kayo dahon, makaon ba ng dahon sa pipino? Dili. Nga naman. Kay kuan man siya, na-try ko, madahan tunok-tunok. Ah, pwede di ay na itambal po sa gahip. Okay. Mo ba na akong ipangutana before? Mo di ay no? No? Wa lang. Wa, nalingaw lang ko kay mo. Na magoy daghang mga ugahipon ug utok ba? May ni or kidag ko kaayo pangayo ana. Okay, ningon bitaw ko mag-andam ta. Na ako'y andamanan gali ron karon. Namoy ako'y kalingawan ron. Abangan. So, ang evaluation team sa Tabugon is headed by Miss Crystal Bandalan, ang municipal agriculturist. So they are now evaluating na siya sangig. Apil ang sangig, unsa man na additional na nga points. Yes. Og ang kamote, no? Kamote. Okay. Kamote. Uy, kanindot sa iyang container gipintalan. Unsa man ni? Nga Bursag life wrap doon nga guba na ba ni? unsang kanindot uy. Yun na niya og sibuyas dahonan o bitsay. Unya napagyud fountain. Wow. Very nice. Nindot kaayo gyud. Creative kayo siya. Creative kayo. And kamot sad gyud. Si Cassie Ann Colegado sa Barangay Pio Tabugon, household containerized category. Nindot gyud kaayo ag tubo, no? Basta butangan og kanang organic fertilizer. Ay namo sipalit anang chemical fertilizer. Oy, kiba pa ka epekto ninyo anang chemical fertilizer? Mag-anam og mag-anam og kabati ang yuta. Ang epekto ni ana magsigi sad mo puno og palit kay kinahanglan kung kaniadto unta kinta usa ka hektare maura ni ang imong ibutang organic out nga kanang commercial. Unya kay magtika it robs the soil of nutrients. Magtika patay ang yuta. Magtika daghan sad ang gikinahanglan nimo ibutang nga commercial fertilizer. Gipadato lang ninyong mga nanghimo aning commercial fertilizers. Modjud, di ba? Parehas gud na sa uban aning mga dagko nga pharmaceuticals. Mutuog yuta nga kuyaw kay ni sakita, di magsigitag palit og face mask.
Palitag mga tambal nga dili makaayo. Kaluoy sa Dios na amang mga home remedies nga way gasto. Pero dili oy patuhuon tang kuyaw kay inig sakita. Kinahanglan tagyud magpa-ospital. Hala, gasto mo milyon-milyon sa ospital. Pagkaumano pay klaro mabuhi ba mo? Yan na mga home remedies. Mausad ni ang organic fertilizer nga kaya ra kay maghimo ra mo composting pit. Kanang tanan ninyo nga mga sobra-sobra nga mga lutuonon nga mga vegetables, mga whatever else no kanang mga i-compose. oh, i-compose na. Mao na ni, nya nindot kayo. Balik sa tanom. Anang ni tubo na yang pipino, ang kagkasian, koligado. Ang sa Katmon, ang evaluation team sa Katmon, si Dan Husay, ang SB chairman sa Committee on Agriculture, unya si Mercedita Catarina, ang representative sa ABC President. Or siya ba yung ABC President? Honorable Mercedita Catarina man. Pero na kuno kaayo ko ang kwan, nagkuan lang representative. Okay. Si Hali Pupa, SK Federation President, Rogelio Pontillas, NGO MAPSI, Oh, yes ma'am. si Vicente Orlanes, former SB member, Vicente Orlanes Colonia, ug si Marybeth Nacional, Municipal Agriculture Office Representatives, Paulino Molit, ang PAG focal person. So niadto sila sa Barangay Kanibuang, Katmon, Cebu, sa entry ni Gina Areha ay household containerized category. Sako sa ni iyang mga gipamutangan. Ang iyang gipananom lubi. Lubi no, dagan man kay lubi. Sa may kanggo sa second next slide. okay diara. Tamatis. Yeah. Unya, Kangkong sa sunod na kwan. oh, kangkong. Yes ma'am. Unya, I love Hong Kong. No, mo ni si Kuan. Mo ni si Gina Areha. Oh, siya gid na nag-posting gid siya sa iya taon ni mga hinuguan. Unya nag-harvest na siya tagpila ka ang kilo anis kangkong no? Na yan ang yan na ning gi-harvest niya. Anya daghan paghapon nabilin. Si Mirna Ares sa Barangay Flores, Katmon, Cebu, household kadaghan sa iyang containers. Nag-utilize niya group ang pangpang sa group na iyan di kwan. Akay wa siya kabutangan. Oh, yes group. Ka-creative gyud no naning kamot, innovative kaayo mo gyud ning subuanon ba maayo gyud kaayo mangitag paagi wa man siya kabutangan wa siya backyard nya pangpang pa gyud di lisod i-flat nga ikuan iyang gi layer hagdan ang mga butanganan nga sako ni no Sako group. pero ang sako di kay plain sako iya gyud ang gidekoratan Kita niya mga ang panauban ani basiyo sa mineral water. mga pasiyo ang plastic nya mo iyang gipamilit Yes group. nya gipintalan kanindot kaayo uy tanaw ra ka gibutangan sa tamatis ug pichay Di naman ko namasod. ang gibutangan niya kaning Carsonis, Levi's kinsa say maka sunod anang kaugdo sa likod tanawa perting siksiha ni sa pichay nya siksiha sa tamatis karon pa sa ko kakitag ingon ani da Di naman ko namasod. Di na lang utilize tam na. wow nya siya talong, oregano, sibuyas dahonan, kangkong ug pichay daghan kay siya tanom ha. Doon na pa siya mga gipanghang kanang nga pwede pa na ka-decorate. Ka-decorar. Very, very innovative. Si Mirna Ares. Sa konsolasyon, ang evaluation team is headed by Miss Cornelia Valle, Municipal Agriculturist. Household backyard category. Niya sa Annabel Aritranco. Ang iya daghanag siya og kuan. Nanubo na alugbate, na italong, na nang kaning limonsito na kanang naas. Karaan na dog. Karaan nga limonsito no. Mo pwede na makuhaan para sa grafting. Sinumpay ni siya daan. Basta sige na nagkuan. Sweet nga naman sinumpay. Mas nindot na ng sinumpay sa to sinumpay. Ang sinumpay na daan. Usa naman tong mga gihatag ni kuan
ni Ruiz, Vincent Ruiz. oh ni Ray Vincent Ruiz nga katong mga ato lang gi-transfer tagsa-tagsa ka pack, plastic pack. Nana, nya nag-grafted na wa pa. Ay gi-transfer pa. Ang katong lemon nga gihatag ni Dagmay po sa group. wa pa. Ato pa jud gi kuan ato sa gi abunuhan Katong sa kuan sa member sa SACDAP, naala dito. Wala rin problema Mike Tubo. bantay ka o walay mo gawas ana ha bini mo malimta na nako. Pangitaan ta gyud ka na. Okay. Talong ang palaya. Dagana ka ay siya tanong din do tatanawon. Can you imagine? Uwa ni Tamni, unsa man ni? Bakantira. Bakante unya way pool, walay mapulos. Pagsikantos merkado. Nya magsigig palit ngadto sa merkado. Unya pagkahuman anhi pa magtipundok ni o ilabay sa na din ha. You know, wag gigamit. Pero karon ha. Nakita Oh, Isang butod, bayan ang bitin. Pwede siya. Pwede pa makaon man ang bitin sad no, at least. Pwede ba dahang lamok? Oh. Malamok. Oh. O dengue na ra ba? Makakuan pa. Maka breeding ground pas lamok. Municipality of San Remigio kang Arestio Magdadaro sa Barangay Look, San Remigio, Cebu. Household backyard category. Pipino, upo. Unsa man ni nganong gibutangan niya og unsa na nga plastic nga gi-border lang na niya? Kaning iyang gi murag gikulog gop. Oo. Kung ani gop kanang basiyo sa murag wine bitaw gop. Iyang gi kulog. Wine. Yes gop. Basiyo sa kanang sa wine bottle? Yes gop. Put di uy. Basiyo ni gop. Iyang gi kulog. Kasi yun yan. Botilya. Nya nganong gikulob man niya? Ayosa. Para lang murag decoration ko ba iyang gi kuan nga murag border niya nga kini for opo, karipitino. Sa di ka kuan niya. Iya lang gi. Mura siya planter box. Oh. Wow, daghanan ng wine niya na inom no. Adi German ako bando. Ayun. Kay kuan ani group. Ang wine ani kaning green or kanang Popular dark kayo color. Sa kuan group sa mga kalungsuran. Unsa man? Unsa man? Pwede rin mo sir. Unsa man? Emperador. Emperador din eh. Kanang green. Emperador light. Oh, Emperador. Libre inyo endorsement ha. Kisay magtuo nga ang inyong botilya mahimo ng border para sa upo ug pipino. Diba? Okay, ang palaya, kalabasa, nindot sa niingon ani bitaw kay wa man ta kaadto makakita ta ug unsay mga paningkamot sa atong kaigsuonang Subuanon. Unya daghang putag madiskubre ang ilang pagka innovative bitaw paningkamot nga katong usa gali di ba nag wa man say katamnan nya katunggan gihimuan gyud na niya og i-elevate niya. Kawayan lang nga dito na tungtong yang tamnanan. Mao na karon pangpang man gihagdan-hagdan sa niya butang. Nindot ta gyud no. Ang Subuanon matagaan lang og chance ba. Tagaan lang na nato bitaw kahigayunan nga makapakita sa iyang abilidad. Maningkamot gid sad, pakita gid sad. Mao na nakahatag gid nako og dakong gugma sa mga Subuanon og mao gyud nakahatag nako kalig-on nga barugan nako kamo. Kay kung ipatigbabaw lang ang better part of our nature as Cebuanos, we can really be proud to be Cebuanos. So ato nang iprobar kada adlaw. Sa Municipality of Carmen, si Apolonio Cambaya, Barangay Lanipga, Carmen, Cebu, household backyard category. So Paliya ning ni tubo o kaning uban unsa man ni? Kay talong group niya kining pinaka kilid kayo sa right kuan kanang sibuyas dahonan. Bukid na nila nipga. Oh, naabot ko nila nipga. Kapitan dito sa una karon murag kapitan na pagbalik murag ABC president ron. Third district ta next week ko. Okay, magsugod na ang evaluation. Okay. Okay, thank you kaayo sa atong mga sugbusog participants sa inyong tanan nga paningkamot. We shall proceed to di amanggoy ni kuan ako lang ni dawat
naunsa man ang mga pulis na may noy nag-backride. Gipost ni Vice Mayor Al Lim sa Medellin. Nakuhaan og picture ang mga no backriding pero mga pulis maning nag-backride or asawa ba ni sa pulis. Naman say nay duha ka babae oh. Wa lang. For your info, FYI lang, FYI. Nga di ay usa, kini si Sean Clifford Ocat. Tanawan ninyo maayo ang naong ha. Kay nursing attendant ni siya sa Vicente Soto. Doon naman goy gi-post ang Sunstar. Unsay tawag ana? Pull out quote? Oh. Whatever. Gi-quote ko sa Sunstar nga ningon ko I already asked permission na ni RD Bernadas nga time-based na taoy kay we are wasting so much resources. Sige og test bisag wala nag-symptoms. Maghuwat pagyud ta kaduha man negative. So that's how we will already be evaluating our data in the province, which is actually mo na gi-adapt ron sa Department of Health. Kita ni una ana. Pero I'm not saying nga ako'y nakahuna-huna ana. Nisunod ta Singapore kay mo naman ang ilang paagi. So kita ni una ana dire. Uy ni comment man si Sean Clifford Ocat. Hala uy, may ma-positive ni siya. Unsa to Sean? Nursing attendant man ka, di ba? Even as a nursing attendant, doon na mo'y kanang certain principles nga angay ninyong uphold. Nga naman nga, iampo man ko nimo mga positive kog COVID, Sean Clifford Ocat. Unsa may imong kalagot nako? Nagsuko ka nga mag-time-based discharge ta? Nasuko ka nining akong paningkamot kay kinahanglan tarungon tani og analyze ning COVID og ang atong mga pamaagi. Nasuko ka ana? Ngano man na kay negosyo sa testing? Nga gusto man ka ma-positive ko, dili man ka mo uyon aning time-based discharge. Dili ka mo sugot nga undangon na natong sigig testing aning mga way mga symptoms o nangaayo na. Kaya ano man, nakapusta ka sa testing kits, na negosyo nimong testing, kay gusto ka magsigit ang usik-usik o sigig test. Kay nursing attendant man ka, na kay commissions testing, Sean Clifford Ocat. Unsa man ni siya, babae ni lalaki? Aw lalaki di ay. Mura man gog babayin on. Pero kani hinuong mga komentaryo ha, mura man ni og kanang komentaryo og dili edukado nga tao. Sigurado kang nursing attendant ka? Naka-eskwela ka ha? Gipapangita ta na ka, naman ka sa Vicente Soto, Sean Clifford Ocat. Imo ra ba dayon gidelete? Kani imong comment pero nakuha ang screenshot. Gusto ka ma-positive ko? Pangutan-on ta ka mo, mga sugbuanon, gusto mo ma-positive ko? Ngano man, Sean, gusto ka nga mamatay ko? Ma-positive ko? Di man lang na mo imong gusto. Gusto man ka nga madayunan na lang yun ko kay anyone, bisag kinsa, who wishes upon another, nga ma-positive COVID na lain na nagkatuyuan. Nagampo na ka. Nga maangin ko. Ngano man, Sean, gusto ka mamatay ko? Pangutan ako nimo. Papangita ta ka. Pangutan ako sa Dr. Aquino. Kung hain ka, naam ka sa Vicente Soto, kung ingon ka ani ka isog mo comment. Then I suppose isog sad ka mo atubang. Barugin ni imong posisyon. Kaya akong barugon sad ko sa akong posisyon. Sabot ka? Miss Shaina Sean Clifford Ocat-Ocaton. Ha? Kita ta. Nalingaw mo, mga suguanon, pangitaan ni siya. Tanawa ni siya. Ay, dahil mo pa doon, oy, kaya tingali hinuon, o ingnon sad mong, may tag, mapositive mo. Mr. Sean Clifford Ocat. Positive vibes. Si Berin Kapuyan Almeres. Gov Gwen,
You're the inspiration of all Cebuanos. Salamat kaayo, Berin. Pero kani si Sean gusto mo positive ko. Thank you so much kaayo nimo Gov. Ug salamat sad sa among PB member Red Duterte. Thanks to Mayor Teche and Mayor San sa inyong mga advice nga di na ta mahadlok ni ining pandemic karon. Gov Gwen, makawagtang ka sa kahadlok ug labi na gyud sa kaduka sa imong mga komedya nga dalang tinuod. At tinuod gyud. Dudes bukog. Viva Gov Gwen. God bless all Cebuanos. God bless the Provinciana. Beliejo Joel, sunod Gob ang among buutan kugihan og gwapa na mayor ang i-guest Gob, City of Naga. Oy Mayor Christine, calling Mayor Christine. Murag daghang kay ganahan ato atong episode nga naa tay mayors duha nya na board member. Dapat ka na guest. Sunod mag-talk show na punta. Wow, na-evolve na gyud ning ang Provinciana. Oy kani adto report man lang ni kung unsa na nang hitabo nya na unsa naman ni ron. Mag-talk show na ta sunod. Josie Yanita Ramas, Mayor San of Danbantayan ug ang among mayor sa Talisay, Mayor Samsam, pareha jud sila ka bright ug gwapo. Ug labinan nimo Gov Gwen, very intelligent jud ka. Gwapo sad ko, gwapa sad ko. Unsa ka may tabo sa province sa Sugbo Gov kun wala ka. God bless you Gov. Roel Narido Navidad, maayo unta parehas ang leader nimo nga naay common sense. In fact, ikaw ra jud ang naay wisdom nga leader ni panahona sa akong tan-aw. Promise. Uy, thank you Roel. Thank you Josie. Roel Sierras, good evening Gov Gwen. Truly you're an inspiration to all Cebuanos. Ikaw gyud ang mama sa Sugbo. Incomplete ang gabi kung dili makakita og ang Provinciana. Daghang salamat Gov ug sa among mayor sa Daan Bantayan, Mayor San Shimura. Sus daghanay fans ni Mayor San. Oy, duga bisag hapit tumatulog ka oras wa gyud mo biya ang mga nagtan-aw kay ang kadaghanan anto nagtinan-aw ni Mayor San. Truly an active and passionate leaders kamo sa Sugbo sa mga Sugboanon. Alice Rama Cañete, salamat kaayo sa kaalam nga gihatag sa Ginoo sa atong gobernador. Thank you Alice. Simple ra gyud di ay kaayo ang solusyon sa COVID. Dawa, luya, ug limonsito to boost the immune system. Yes, boost our immune system. Kana ra gyud. Mo ra gyud na sugdan di ta maghuwat pod ana na ta mo inom nga nagkagang-kagang na ng imong ubo ha. Boost your karon gani make it as a way of life. Magtuob ka, inom kag limonsito, butangig duwaw. Way of life na na. Deli Santos, good evening Gob and your company. Thank you so much for always inspiring us. Stay safe and healthy. Si Trine Butenjik Seno, God bless you all watching from the other side of the world, the Netherlands. Si Lord Nan Luna, watching from Jeddah. Si Jody Sanico Ginanas from Russia with love. Mayunta, ma-meet ka na mo para personal ka na mong mapasalamatan. Keep going, Governor. Thank you so much for being a great leader in Cebu. And they're watching from Russia. Sean Connery na. Papa mo tao, ana. 1963 nga film. Katong kanta, kiba mo ito? From Russia with love. Lloyda Revilla, Desierto, Palabrica. Hi, Gov. Watching from Masbate, pero taga-Argao, Cebu. Diri lang mi naabtan lockdown. Nawala akong duka ni mo, Gov. Namati ko. Unya, si Dejan Glenda De Parini, watching from Kuwait. Malingaw ko ninyo ba? Gladgla Castino Frakzik is watching from Poland. My Polish husband likes and admires your dedication to our Cebu province. Thank you. Thank you. Flor Baklay, thank you, Gov. Watching from USA, gi-share gyud nako, Gov. Nga magtuob og inom og lemon og hot water basta proper hygiene lang gyud. Very good, very good. Very good. Hero Joyce Igot, maayong gabi. We support you. From Medellin, si Cora Cañete. Thank you for encouraging this. Glad to see our adopted son of Liloan, Board Red Duterte. Annalie Cabanyero, good evening, Gov Gwen. Salamat sa imong kaisog. Kay bisan ako nawala akong kahadlok aning COVID. Because of you, kay mutuo man ko nimo nga dili na nimo wala ang COVID, mao amping na lang sa matag usa ka nato. More power to you. Mahal kong Gov Gwen, taga Asturias ko. Sakto gyud kaayo ni si Annalie. Di man ni mawa lagi ang COVID, pareha lagi ni dengue, pareha ni sa kanang labi na parehas tuberculosis.
Napa man lagi ning TB, na ay baksin, na ay tambal, na gihapon ang TB. Imo ingon ra ba dayon mo, oh, nya ang COVID wa mo goy baksin, wa may tambal bitaw. Tinuod na. Hangtod karon wa pay baksin, wa pay tambal. Yang anong naway daghan nga ayo? Tubaga ko paki-explica. Kay ako wa ko sabot. Now, I would like to thank si Ray Vincent Ruiz. Butan gid ani ni Ray. Oy, gitagaan ko og seeds oh. Moadto ra ba ko sa pinamungahan ron? Kanang naama ko ngantoy gamay nga matamnan, itanom ko ni didto. Ingon siya, "Hello Gov, list of seeds: sunflower, chili, marigold, oregano, arugula." Uy, gusto ra ba kay kog arugula? Lami kaan gid ko kayo ana. Ageratum blooming para sa imong garden. Thank you kayo, ako gining itanom. Ray Vincent Ruiz. Thank you for always serving wholeheartedly the Cebuanos Gov. Tanawa oh, salamat kaayo Ray. Gibalhin na sa individual pots to imong gihatag nga katong seedling sa limonsito. Puhon-puhon mag-grafting na ta nya. Ato ginang ako na i-display diri ining pamunga nga resod sa opisina. And dunay nihatod. Thank you ha. I saw this sa akong desk. Gitagaan ko Holy Bible nga Logos Hope na may nakat. I really don't know nga nung this comes from nagbaligya man ni og books no kaning Logos Hope. Unya from Audrey F. Salazar o from Cheb Paul G. Salazar. So thank you for this Holy Bible nga inyong gihatag. It's very handy, madadana ko everywhere. And saving the best for last, pwede ninyo ipan ang camera. My dear friend of many decades, St. Teresa's Pamay, gikan sa prep, hangtod na sa elementary, hangtod na sa high school, o gunya, pagka-college na, ako dito sa UP Diliman, siya dito sa Ateneo. Magkita rami gihapon, giduol man kayo ng Ateneo de Manila ug ang Ateneo sa Katipunan ug ang sa Diliman, UP. Si Marisa Fernan. Gipadad-an gyud ko karon. Kanindot ani o. One bottle of Jacques Boyd Margaux 2013. Wow, thank you very much, Marisa. And look at this. Ang mga cold cuts and cheese. Hi, what did I ever do to deserve this? Thank you so much, Marisa. You know, dunay si Marjet Villarica, doon na siya tindahan nga nagbaligya aning mga cold cuts. You can access it. Can you look for the address, please, Kang Marjet? Anyway, I'd like to thank Marisa. Thank you very much, Marisa, for all of these cold cuts and the cheese. I'll enjoy it surely karong gabi mo ato ko dito sa Pinamungahan. And I will be thinking of you and our friendship that has lasted for so many years. Marisa is a very dear friend who has always remained so loyal. So, salamat kaayo, Maris. Thank you. I'd like to read her very sweet note. I hope you will take the time to enjoy these favorite treats. The cold cuts and cheeses are being sold by my sister Marjet, while the travel industry is in hiatus to keep her busy. Kay luoy ba gyud kaayo ang tourism industry karon? But we are also planning, taking steps. As you could probably see, kaduhan namin nag-meeting together with our Regional Director of Tourism, si RD Shalimar Tamano, and the mayors sa atong mga tourist destination LGUs. And we will look for ways and means to see to it that
dili pwede ihiklin ng tourism. Kay tourism means livelihoods for so many Cebuanos. So, si Marisa says, stay safe and keep the faith. The Cebuanos are behind you. Marisa. Thank you so much, Maris. Thank you kaayo. Jason Yalangnap, maayong hapon. Salamat kaayo kay nakadawat jud ko sa stranded Cebuanos. Salamat kaayo sa imong tabang. Melinda Lacerna, happy 122nd Philippine Independence Day, everyone. Yes, happy Independence Day. Gladla Castino, bitaw dawaton og move on na lang ta. Anang virus di na jud na mawagtang mura-mura sad nagsilingan ba nga mga hilabtanon niya part na jud na sa atong kinabuhi. Tinuod hasta na mga kurikungog utok. Pre ani? Kani ba? Balikon ta na sad ka ha. Sean Clifford. Tanon nga was lugar. Watching from Poland. Nestor Kumaling, ang tanan gibatbat ni Mugov dunay klaro og tin-aw nga gipasikaran. Insakto ang data. Akong kinasingkasing nga pasalamat nga nakabaton ang probinsya og abtik og magialamon nga gobernador. Mabuhi ang probinsya sa Sugbo. Salamat kaayo, Nestor. Salamat. Ako nang katungdanan nga tun-an gyud. Kung kita nahabutang sa usa ka kalisod ug usa ka kahimtang nga nahimong dakong hagit natong tanan, katungdanan gyud akong tun-an o mangitag paagi ug unsaon ni nato pag-atubang. Maxine Bina, good afternoon. I'm so excited to watch and hear your views and reports every time mag-live streaming ka. Mas vivid pa ka sa mga na-print sa news na may minus-minusan na ang amo mga kabalaka ug kag-uol tungod sa imong klaro ug detalyado nga mga report. Salamat kaayo, Gov Gwen, sa tanan nimong effort sa atong syudad, sa atong probinsya. You're 1 in a million governor in the whole Philippines. We're so lucky to have Gov Gwen. Thank you. Winston Rabor, watching from Ho Chi Minh City, Vietnam. Wow! Malingaw ka ko ni Gov. Mubira na sa iyang mga haters. O, karon nalingaw ka. Kay, balikan ta na pud ka. Mr. Sean Clifford Okat, nga gusto nga ma-positive ko. Kana ang tay pangdakpon o, kana mga saba kayo, mga tambutso. Di ka to si Sean Clifford Okat. Oy, Sean, kung gusto ka ma-positive ko, ang akong panghinaot, ikaw man-negative ka. Daan naman gyud kang nega ka nga pagkatao, pero panghinaot nako nga negative gyud ka sa COVID positive. Daw sa COVID-19 kay dili ko mo ampo og kadautan sa akong isig kaingon. Ambot lang nimo, kurikungon kag utok. Ugahip. Malingaw ka ko kung si Gob mubira na bag-o sa nida mga ugahipon og utok matod pang Gob bitaw kurikung og ugahip. Go Gob, we love you and support you always. Marites Palomares, watching from Pilar. Ikaw mo inahimong inspiration sa mga Cebuano nga naningkamot ug nagpakita sa ilang pagka-innovative kana tungod sa imong paningkamot ug dakong gugma sa mga Cebuanon. Thank you. Corazon Lagahid, watching from Cordova. Charito Degamo, also from Cordova. Brilliant, Gov Gwen, decisive and strong leader. Keith, thank you, Charito. Keith Ezekiel Bangon Sugbog Yuta, Gov. Dili padaog sa pandemic. Okay, so we have all of this for mo lang usa ni karong hapuna. You may be asking unsay status sa province of Cebu kabahin sa atong pag-appeal niadto ngadto sa IATF. We submitted kagahapon nagkaistorya ni Secretary Galvez, and he does agree, as he said, nga kung ato una-unaon ang province of Cebu mostly green ang iyang isulti, no? Mostly green zones. And it was just so amazing. Nagkapareha gyud may una-una nga from here on unta dili na ta magsigig ihap sa tanan positive niya. Cumulative magud na. I-consider nato tong recovered, consider nato tong death, so pila ang active cases. Of course, na ada ni Express mo lagi naman to dako man to nga grupo ngadto sa office ni Secretary Dino sa OPAB nga meeting na ay mga mayors ang atong Tri-Cities, puyog si Mayor Samsam sa Talisay na usab dito ang atong si General Angkan ug si General Ferro, uyog ang DOH nato, RD Bernadas,
dunay sa private sector, dunay mga doctors. So dako to nga grupo. We were discussing this kay siya mismo pod ipakita ko ni Secretary Galvez sa ilang presentation of data. It was amazing kay murag exactly nahaom sa atong na-present the day before. Remember? That was the first time that I talked to you about active cases. Kana bang pila ang COVID positive, cumulative? Pero i-minus nato tong recovered ug pila pod ang namatay. Tangtangon to kay it presents a false picture, no? Nga for example, Cebu City, 3,000 kapin ang COVID positive. Naguna-una ta 3,000 kapin ang naglakaw-lakaw ron. Nga puro mga himatsyo na. Kay mo manin lagi ang atong huna-huna. Kung COVID ka, death sentence na dili baya. Kay mismo ang Cebu City, dunay kwintada nga gihimo, CDN man na, dunay CDN nga mismo nga computation, analysis of the 3,000 plus nga positive cases. Kung mag-istorya tag active, 1,300 kapin. That's even less than 50%. And that is how we should be looking at it. Dili nga magsige tag ihapila na cumulative kay nagunahon the impression there is kanitanan puro ni karon na sakit when daghan na kaayo ni recover. Ningon pagyud si Secretary Galvez further nga mismo ang kadtong mga active cases ato pagyud to sila i-break down into pila gyud ang severe, pila ang mild, o pila ang suspect ra, meaning asymptomatic. Which is why how we presented it. Pila ang na-ospital, pila ang dunay mild symptoms ron nga naa na home quarantine or naa sa quarantine facility, o pila gyud ang asymptomatic. So I told Secretary Galvez nga it's amazing our thoughts are running along the same direction because that is the way we must analyze this. And I did emphasize nga we need to already realize lisod na kaayo ang ekonomiya nato, naglisod na kaayo ang mga kaigsuonan nato. Kinahanglan nata karon mo tan-aw og unsaon ni nato pag-alibyo ang kahimtang sa atong mga kaigsuonan. So we are hoping. I submitted an appeal already to the regional IATF. Kagahapon gidawat ni regional DILG Regional Director Trovela DILG Regional Director Trovela katong atong appeal. Nanawag ko kani gipatawag nato ni Attorney Frank Didsay unsa nay status kay apparently the regional IATF met this morning and the feedback was they are favorably endorsing our appeal to the IATF. So hopefully kung magmeeting man ang IATF sa Lunes kini ma-consider unta for the province of Cebu. That is our latest update for now. And since Independence Day man I wish you all a happy Independence Day. I hope you have relaxing and kana bang positive vibes nga way of enjoying this long weekend. Positive vibes ta, ha? Listen to good music, think good kind thoughts. Pagtuob, inom kalamansi, butangi og duwaw. Eat healthy. Butangi lagamay usahay nga kuan tinabal aron ganaha kam kaon pero ayo pa sobraing kanon. Kaog daghan nga utanon. Okay? Kunya, sleep. Ayaw og kanang sugot lang kag 2 ka oras, 3 ka oras nang katulog. Get the full 8 hours kung mahimo. Give your body a chance to fight COVID-19 because this is not such a difficult enemy. Maglisod na lang na kung gipasagda na nato to anas grabe na kaayo ka nga sari. Severe na kaayo ang imong infection. Pero
Kung wa pa kay infection, asymptomatic ka, or bisan lang magsugod, hilantan ka, doon na kay gamay ubo, then immediately, kani atong home remedies, it is most effective when these are applied at the onset of the infection. Pag the first 5 days, that is crucial. Crucial kay nang primerong 5 ka adlaw nagpakita mong symptoms. Tuob, limonsito, butangig duwaw. In fact, kanang boost the immune system, this was also agreed to by Secretary Galvez. How else shall we fight this? Wa pa man kay tambal. Wa pa man kay vaccine. Then, the most common-sensical way of fighting this is boosting the immune system. Kinahanglan ta mo palit og mga mahal kaing tambal to boost our immune system. Kinahanglan ta mamalit og mga komplikado og mga mahal kaayong nga mga makinarya to boost our immune system. Dili. Home remedies. Tried and tested home remedies nga sa ato pang katiguangan mauna ang gihimo kung hilantan ka, tuob, inom og luya or limonsito, butangig turmeric for anti-inflammation, maintain a healthy lifestyle, rest. So have a restful weekend, give your body the chance to recover, to recuperate, to strengthen your immune system. And nang hinaot ko nga sa kanunay, above all, ang pagminahalay sa matag pamilya, mao gayud ang mupatigbabaw. Ang the realization that you are loved does wonders for your own immune system. Makapasaka na, makapastrengthen na sa atong immune system. So dinhi na lang takutob, di ta magkita ugma ug sa Domingo. Sorry kaayo. I'd like you all to take a break, labi na ang taon ning atong PIO, and we'll see you sa Monday. Sa kanunay, inyong kalauman nga ang tanan nato nga panahon atong gibuhos sa pagpangitag paagi nga kining atong giatubang nga COVID-19 challenge atong matubag sa usa ka tinun-an, makiangayon ug makatabang nga mga pamaagi. As always, ang labaw nga kaayuhan sa labing daghan nga kinahanglan. Sa makausapa, kini si Gwen Garcia, ang nagmahal kaninyo nga ang probinsyana, muingon nga mag-ampo ta sa atong Senyor Santo Niño ug sa atong mahal nga Birhen sa Guadalupe, kay sila ra gyud ang mugiya kanato pasidulong sa usa ka malambuon ug bulahan nga kaugmaon sa probinsya sa Subo. Daghan kaayong salamat kanatong tanan.